Right vibes. Salami na Philippines. May salami ng voice niya. Wala na ako. Mag-ibig ko na masalipa. Nag-isip sinuko ka rin yung gusto. Kasi, may mama. Wala na message. Ang siya sila may gawin. Ano yun? Kurisi ba yun? Muni sa iyo siya ang relations. Subuti ba kayo sa mga pagkakas ka? Chibuya chibupisa na baka magkarapasin lang na siya. Yeah, subuto gatsisi. Subuti pa tezo amotoba. Chete ni jeti, baba ga. Chete, chete. Ishia basi ficha ipo. Yeah, bro. Ai wani chupa ndo yesi baba. Acha kuka kumsa na sisi pa kwa sasa hivi. Dinaro mainga, baba ka fupi baba ga na baba isa. Ai wani sisi baba isa. Wana bada kuzi. Chini ya mimi. Chini shi sana shi. Sijemu na sema. Chini mara masaka. My God, I want you to be able to my God, that's now. I guys.